ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong padayon na iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, labi na din sa atong nasod, mahunong naunta kining mga grabing pamulitika, korupsyon, o mo-focus na unta ang atong mga leaders sa pag-atiman sa dakong krisis o kalisdanan sa atong katawhan karon nga giatubang. Ang ato sad nga mga benefactors and donors nga nagsigig support sa atong mga projects dinhi, labi na sa ato karon mga slots sa una, karon raffle tickets nga unta hatagan sad sila sa Ginoo sa mga grasya nga ilang gikinahanglan, labi na ang kalambuan sa kinabuhi. Ato sang iampo ang mga nagmasakiton karon, labi na ang naa sila mga panimalay ug sa ospital, hatagan untag kaayuhan sa lawas ug sa kalag. Ato karong andamon ang atong kaugalingon sa pagsaulog nining misa, atong hinumduman ug hinulusulan ang atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangama alang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit ug kadait sa iyang mga tawo dinhi sa yuta. Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo, nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Ginoong Jesucristo, buktong anak sa Amahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy-i kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang santos, Ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halamdon o Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios Amahan. Amen. Mag-ampo kita. O Dios, naglipay kanamo sa tinuig nga pangilin sa Pasko sa pagkabanhaw sa Ginoo, itugot nga maluluyon nga pinaagi sa mga pangilin nga among gisaulog dinhi sa yuta, mahimo unta kaming takos sa pag-abot sa mga kalipay nga tunhay diha sa langit. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa mga buhat sa mga apostoles. Usa ni anak kaadlaw, si Pedro ug si Juan miadto sa templo sa alas 3 sa hapon ang takna sa pag-ampo. Sa ganghaan nga ginganlag matahom nga ganghaan, may usa ka tawo nga bakol sukad sa iyang pagkahimugso. Kada adlaw gihatod siya ngadto sa templo aron magpakilimos. Sa pagkakita niya kang Pedro ug kang Juan nga nanulod sa templo, nagpalimos siya kanila. Mitutok sila kaniya ug unya miingon si Pedro, "Tan-awa kami." Busa mitanaw ang bakol kanila ug nagpaabot nga hatagan siyag limos. Og si Pedro miingon,
wala ako'y kwarta, apan hatagan ko ikaw ni ining ania kanako, sa ngalan ni Hesus Kristo nga Nazaretnon, lakaw. Unya, gigunita ni Pedro ang tuong kamot sa bakol, o gitabangan siya pagpatindog. Diha-diha naligon ang tiil, ug ubol-ubol sa bakol, milokso siya, mibarog ug milakaw. Unya, mikuyog siya kanila ngadto sa templo nga naglakaw ug naglukso-lukso ug nagdayeg sa Dios. Ang mga tao nakakita kaniya nga naglakaw ug nagdayeg sa Dios, ug dihang nailhan nila nga siya maudi ay ang makililimos nga naglingkuran didto sa ganghaan sa templo nga ginganlag matahom nga ganghaan, natingala pag-ayo silang tanan sa nahitabo kaniya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Pasalamati ang Ginoo, sangpita ang iyang ngalan. Isangyaw sa kanasuran ang iyang mga binuhatan. Awiti siya, awiti ang iyang pagdaing. Isangyaw ang tanan niyang katingalahang mga buhay. Ang iyong puno sa kayo sa Ginoo. Himaya ang iyang balaang ngalan. Pagsadya kamo o mga kasing-kasing nga nangita sa Ginoo. Paabuta ang Ginoo diha sa gahom. Paningkamuti ang paggalagad kaniya sa kanunay. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Kamong mga kaliwat ni Abraham, iyang mga sulugoon. Mga anak ni Jacob, iyang mga pinili. Siya ang Ginoo, mao ang atong Dios. Sa tibuok yuta nagahari ang iyang paghukom. Ang yuta puno sa kayo sa Ginoo. Hallelujah.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa maong adlaw, duha kanila naglakaw paingon sa usa ka balangay nga ginganlag Imaos, mga napulog usa ka kilometro gikan sa Jerusalem, ug nagsultihanay sila mahitungod sa tanang mga butang nga nahitabo. Samtang nagsultihanay sila, miduol si Jesus og mikuyog kanila. Nakita nila siya apan wala sila makaila kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, unsa bay inyong gipanagsultihan samtang naglakaw kamo? Mihunong sila nga subo og panagway. Ug ang usa kanila nga ginganlag Cleopas nangutana kaniya, ikaw rabay nagpuyo sa Jerusalem nga wala mahibalo sa mga nahitabo didto niining pipila ka adlaw nga milabay? Unsang mga hitabua? Nangutana siya. Ang nahitabo kang Hesus nga Nazaretnon, mitubag sila. Usa siya ka propeta o giila sa Dios ug sa tanang mga tao nga gamhanan sa pulong ug sa buhat. Ang mga kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan mitugyan kaniya aron silutan siya sa kamatayon o gilansang nila siya sa krus. Naglaom unta kadto kami nga siya mao ang muluwas sa Israel. Labot pa niini ikatulong adlaw na karon sukad kini nahitabo. Og pipila sa mga babay nga among mga kauban nakapakurat kanamo, nangadlawon sila pag-adto sa lubnganan apan wala nila hikaplagi didto ang iyang lawas. Og namalik sila og nanugilon nga nakakita kuno sila pananawon diin may mga anghel nga misulti kanila nga buhi siya. Og pipila sa among mga kauban nangadto sa lubnganan og nakaplagan nila kini sumala gayod sa gisugilon sa mga babay apan wala sila makakita kaniya. Unya miingon si Jesus kanila, pagkabuang gayod ninyo, pagkadugay ninyong mutuo sa tanang gisulti sa mga propeta. Dili ba kinahanglan man nga mag-antos ang Mesiyas niining mga butanga ug unya mosulod sa iyang himaya? Og gipasabot ni Jesus kanila ang gisulti mahitungod kaniya sa tibuok kasulatan sugod sa mga basahon nga gisulat ni Moises hangtod sa mga sinulat sa tanang propeta. Niadtong tungora duol na sila sa balangay nga ilang adtuan ug nagpasabot si Jesus nga daw mupadayon lang siya sa unahan apan gihawiran nila siya o giingnan, anhi lang ta mamahulay kay hapit na magabii. Busa midayon siya ug nagpabilin uban kanila. Sa ila ng pagpanihapon mikuha siya sa paan o gipanalangina niya kini, unya gipikas-pikas niya o gihatag kanila. Diha-diha nabuka ang ilang mga mata ug nakaila sila kaniya apan nahanaw si Jesus. Nag-ingnanay sila, dili ba ingon og may kalayo nga nagdilaab sa atong kasing-kasing sa dihang nagsulti siya ug nagpatin-aw kanato sa kasulatan didto sa dalan? Og nanindog sila dayon og namalik sa Jerusalem, diin hikaplagan nila ang napulog usa ka tinun-an ug ang uban pa nga nagkatigom ug nag-ingon, tinuod gayod nga nabanhaw ang Ginoo. Si Simon nakakita kaniya. Unya gisaysay sa duha ka tawo ang nahitabo didto sa dalan ug nga nakaila sila sa Ginoo sa iyang pagpikas-pikas
sapan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Usa sa mga pagtulunan karon nga hatag nato sa atong ebanghelyo ug sa unang pagbasa kaning kamatuoran ug kamapuslanon sa santos nga Eucharistia or santos nga misa. Kining misa mao ni ang usa sa paagi nga masinati nato ang nabanhawng Ginoo, mailhan ug makita nato siya, mabati, makita, mailhan. Lingiyay mong tupad ing nakita na nimo si Jesus. Karon ba ni amang ka sa misa, nakita na ba nimo si Jesus? Ing nung nakita ang itubag, na feel ko no. O pa ko maingon, imo bang nabatyagan? Nakita ba? Wa no. Klaro kayo. Unsa may babag diha, ugwa nimo makita. Kana ibaw gyud ang mga makasasala ana. Di oy, ang imong personal nga pangandoy. Kana bang ang imo ragyong gipangandoy nga matuman ang imong gusto nga plano. Pagsud nimo dire naa kay gustong pangayoon sa Ginoo, wa ka moanhi aron maminaw ug motuo sa iyang mga pulong. Mo nang niingos Kristo, pagkabuang gayud ninyo, pagkagahi ninyong mga ulo. Nganong di man mo motuo sa mga gisulti sa mga propeta? So ang una gidunta natong dadon, inig-anhi nato simbahan, ang pagtuo na kung unsa may pulong ato mabati gikan sa mga pagbasa og sa ebanghelyo, kamatuoran kana. Dili na nato questionon, di sa nato usbon, dawaton, tuuhan. Mao na ang misa, duha gid ni siya kabahin. Liturgy of the Word, liturgy of the Eucharist. Og sa atong ebanghelyo, ang liturgy of the Word nahitabo samtang naglakaw sila, naghisgot-hisgot sa mga pulong sa Ginoo. Gipasabot ni Kristo ang pulong sa Ginoo. Mao sa na kaning humili. Ana, nya human dayon liturgy of the Eucharist, kadtong pagpanihapon nila, gipikas-pikas ni Kristo ang pan og nakumpleto na ang ilang pag-ila ni Kristo. Karon unsa may timailhan nga sa liturgy of the Word na ang imong pagtuo, nga naa kay pagtuo, dili ka magduka inigwalis pare, pero makatuo gani ka niya munganga pagyud ka mana agas pang imong laway, pasabot wa kay pagtuo. Kay matud pa diri duha ka tawo, duha ka disipulo, ingog may kalayong nagdilaab. Pagkadungog nila sa pulong sa Ginoo, mura kunog na ay kalayong nagdilaab. Nya ikaw, kay lahi man imong nabate. Mura man nung kagihapuhap. Na siya. Ang tanang pulong sa Ginoo, muhatag yun anatog spire or fire. Mabitan ang gitawag na siya spirit, spire, inspire. No? Madasig ka. Makadasig ang pulong sa Ginoo. Basta na kay pagtuo. Ingna ko na imong tupad. Nadasig na kang mupalit og raffle ticket. Nadasig ka? Walang yapon. Siguro ang og madasig kag palit og raffle ticket na to karon dinhi, dili tungod sa premyo, tungod kay nituo kas pulong sa Ginoo. Nya kung sa may pulong sa Ginoo, diri sa unang pagbasa, si Pedro og si Juan naka-encounter og usa ka makililimos nga nagsigig pakilimos. Unsa may giingon ni Pedro, wa mi kwarta, pero hatagan kanamo sa niya namo
si Hesus. Sa ngalan ni Hesus, tindog. Unsa may naa nato? Unsa may naa nato? Si Hesus. Og nituot ang Hesus, pasabot di ay unsaon man nato pagpikas-pikas ang paan sa Eucharistia, mao ang pagpaambit sa mga kaayuhan nga naa nato. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, ang yuta puno sa kaayos Ginoo. Nya kay naa man tas yuta, pasabot naa gid tay kaayo. Gani moingon man gid na ang mga ano bang mga counselors ba, mga psychologists, moingon gid na sila, wa gid tawo nga pulos ra gyud evil, naa gid na siya'y degree of goodness. Wa say tao nga pulos ra gyud goodness, naa gid na siya'y degree of evil. Pangutan na imong tupad ingna pila ka degree imong evil, na pilay gidaghanon sa imong yawa-yawa. Unya, ang ipaambit di ay nato, sumala sa gipakita sa mga apostoles, ayaw ipaambit ang imong yawa. Naa magyud kay pagkayawanon, paningkamot nga ang imong mapaambit ang imong kaayo. Ang imong kaayo mo ipaambit. Unsa maroy gipaambit sa Congress nganhis Pilipinas, sa mga congressmen? Ang ilang kaayo, ang ilang pagka-evil. Bahala mo diya, kamoy ni judge ana. Unsa may gipaambit ron ni President Bongbong Marcos sa Pilipinas, ang iyang kaayo o ang iyang pagka-evil? Kamoy judge. Unsay gipaambit sa Senado nganhis Pilipinas karon, ang ilang pagka-evil o ang ilang pagka-good? Unsay gipaambit sa Supreme Court nganhis Pilipinas? Unsay gipaambit, naghearing ra baghapon, unsay tawag na kaning sa tawag ato sa Supreme Court, kanang oral argument. Gilabhan sa Supreme Court ang Solgen, Solicitor General, tungod aning pagdipinsa niya nga ang unprogrammed fund og ang mga gitawag og kadtong additional insertions constitutional. Nya ang question sa Supreme Court, unconstitutional ba na o dili? O dili? Iyang gisdipinsahan na constitutional. Bisan kitang mga dili lawyers, sa ila palang daang pagtinubagay, paminawan nyo naman social media, ako di man ko lawyer, akong gipaminaw ang ilang tinubagay, makaingon dahi ta, ay so storya ra gina nimo. Naa man gid hinoy ikadipinsa, naa man gid ikadipinsa, mo man nakanindot nato kay naa man kita ikadipinsa kay rason man ang ato gyung og kani man gong reason matud patong akong professor sa sociology sa una nga former pari sad, ingon siya di kita magdaog basta rason, kay kanang rason mura na siya og bukag or kaning bakat. Kaila mo bakat ba unsa may naong sa bakat? Makakunti na siya pero busloton, daghan kay siya buslot, daghan kay sila lungag-lungag mo nang di nimo masudlag tubig ang bakat. Hasta kanang bukag, kanang ko amo na busluton gyapon mabutangan na nimo dagko nga butang, pero imo na nang klaruhon pinupinuhon nimo manggawas ra na kay busluton mo na ang ato sa kuno mga rason. Busluton kun magsige lang kita og gamit sa rason kanang debate nya rason, di kita magdaog. Why mo daog? Magpinatyanay na lang ta, wa gi mo daog. Unsa may tinuod nga nagdas ka matuoran, dili ang reason lamang, kung dili magkuyog yun ang reason og ang pagtuo. Og ang pinaka matud pa sa among pagtuon sa seminaryo, ang pinaka taas
nga kahibalo ug maogi mo hatag na tog kahayag mao ang pagtuo. Muna sa atong simbahan na gani bunyag ug unban pa diha hisgot na gitag pagtuo, magdagkot gitag kandila. Kani ba kandila? Kaning kahayag sa kandila mo nay pagtuo, mo nay mulamdag sa atong rason. Matud pas philosophy, ang faith is the light of reason. Na kung ang reason mo'y pasagdan, mura siya blurred, naa siya sa ngiob, pero inig siga sa pagtuo, makita ang kamatuoran. Pananglitan, moingon ka, kining akong kilay, tinuod man eh. Nga moingon sang usa, tato man na. Kinsa maroy masunod. Pasiga ang suga, kay kung ngit-ngit, imo lang hikap-hikapon, moingon ka, di man ni tinuod imong kilay. Sa tinuod lagi ni. Di man ni tinuod. Pasiga ang suga. Inigsiga or flashlight ba or cellphone, basta na isuga. Oh, sus. Tato gidi ay. Maglalis ko no ba? Ang duha ka buta ko no ba? Ang atong reason mura sa kuno nig buta or hap, hikap kuno sila sa kana ganing tiil sa elepante. Ingon ko nung usa ka buta. Unsa may tan-aw nimo ani pre? Siya pusti man ni pre. Siya dili oy kahoy man ni. Sa dili oy pusti ni. Oh, kadako na. Sa dili kahoy ra ni di ni pusti. Ingon na siya, pasiga ang suga. Oy, tiil man din si elepante pre. Nakita naman nilang kinatibukan. Elepante dito lang hikap-hikap. Ninana ba? Anong niabot man ko ani? Kay lagi magrason-rason ta nya makita man nato sa palibot. Sige kag ingon nga ang budget sa 2025 why anomalya nga constitutional tong tanan. Nganong nanga-release man ang kwartang perting dagkua o nya ghost project, Paradise Ghost Project. Sa ato pa, why klarong pag-scrutinize? Why klaro nga pag-analyze o pag-follow-up? Kaya nga naman, gipatuyang ra mag-release kay mga unprogram, mga ayuda o uban pa diha o niya himo-himuan dayog report nga wa say klarong follow-up niya ato lang ang dipinsahan sunod. Muna mga igsuon, ipaambit ang imong goodness. O unsa may timailhan, kung mapaambit nato ang atong goodness, malipay ang katawhan. Kinsa kaha sa inyong tan-aw ang nakahatag og arang-arang nga kalipay sa kinabag-ang Pilipino? Ang mga Marcos Group, Duterte's Group, o Pinklawans Group? Kasuway magita nila. Ana, unya kung moabot na ning eleksyon, naay mga eleksyon, malokal man ug manasyonal, usan is atong basihan. Kinsay nagpaambit sa ilang goodness, dili sa ilang evil. In short, kinsay nakahatag og arang-arang nga kalipay, di gyud ma-perfect ha, pero arang-arang nga kalipay. Kanibang kanibang kandidatuha. Ako usas akong mga basihanan gyud nga ang usa ka kandidato o usa ka politisyan nagpaambit sa iyang nindot. Una, di gini siya magbutang og iyang ngalan og picture diha sa mga proyekto. Mo nay nindot nga politisyan. Kada bang di mamutang og mga litrato nila or mga ngalan nila diha sa mga proyekto. Kay nga naman, kana manggong kwartang ilang gigamit, ato manggon ng kwarta. Nganong ilaman ang angkunon nga a project of nga ato mo ng project alagad raman sila kalisod sa no ang imong sulugoon sa inyong balay human yag panilhig iya ding butangan a house of hastang kwartos imong bana butangan yag the house of the room of nya imo ron na siyang sulugoon unsa may ikasulti nimo isip agalon
ka niyabang ka diha, sulugoon dati ka, anong gaangkon-angkon ka ng kwarto diha. Sila, manghimog karsada, butangan des ilangan. Manghimog mga struktura, butangan sa ilangan. Ilan ang obligasyon mo na hinungdang gipili sila kay maghimo sila nato og mga infrastructures, facilities nga makapahatag og kaayuhan sa ilang amo nga mao ang katilingban, the people of the Philippines. Dili kay mangangkon anang mga kwarta sa katawhan. Sa mo nay una na kong sukdanan, ikaduha, kanang ining panahon sa kumpanya di gyud manghatag og kwarta. Kanang manghatag og kwarta, questionon gina nato. Mao na ni resulta. Trillions of pesos ang nangawa nato nga wa nagisubay-subay. Naa gani mga kaning gitawag nato mga ebidensya nga motumbok sa administrasyon. Huwag tangon ang maong ebidensya. Huwag tangon ang maong mga witnesses. Pero naa gani witness o ebidensya nga adto mo punting sa ilang kontra, mao dayoy tagaag pagtagad. Usa ka na kapag pamakak. Dili na makaayo. Muna pag-ingon ni Pedro sa ngalan ni Jesus tindog, pasabot ato sa ngalan sa kamatuoran barog. Mubarog ta sa ngalan sa kamatuoran. Ang Pilipinas karon matod pa nahapla na. Nahapla na ba? Di nakabarog. Galuos na lang tagpangutang, sige tagpangutang. Wa na gani mo pautang nato. Imagine na ang South Korea, git-cancel ang nahanaon tatoy na granted nga utang, gipa-cancel. Karon na sige na lang tagpangapkap nga tus laing nasod, wa nay mo pautang kuno nato kay perti nang dakuan natong utang, wa tay ikabayad. Isayunan ka anang hapit na mo 19 trillion ang atong utang, 18 point something trillion na. Niani pa lang first quarter of the year 2026, inigabot anis fourth quarter, pila na kay utang nato. Kanya, kung ikaw tigpautang kag kwarta, punan pa aning wa gyud development ang ato nga close na gani. Nagitoy ako nabasahan karong bangko diha sa ato intawong MIPS 2 ba to? Na inisira nga kompanya, export companies nga naay mga around 500 ka mga employees. Wa na sa turoy pangita. Asa na sa to sila padong. Unya ang gibuhat sa atong Congress, gibuhat sa atong kuan diha mga lawmakers, sige anang impeachment sa Vice President. Og ma-impeach ang Vice President, muabli og balik ang MIPSA kanang ni close. Og ma-impeach ang Vice President, mubaratog balik ang atong gasolina. Og ma-impeach ang Vice President, mahunong na ning ato orong korupsyon. Mabalik tong mga trillions nga nangawa. Kana simple ra kay na nga analysis na tong mga lay persons sa ngalan sa kamatuoran tindog. Lingay mong tupad. Inana kay 200 diha. Inana kay 200 sa ngalan sa kamatuoran palit og raffle ticket. Mao ni ang atong final report sa atong slots, amo nang gisubay. Nya mao na ni ang atong pag-close usa sa atong tulo ka slots. Nya mo puli ani ang atong aning raffle ticket. Hangtod ra ni karong kuan ha, July 25 ang raffle ticket. So ang atong slots, ang Grace niabot ang atong halin og 191,648 ka slots. Na ay 508,352 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Niya ang atong 70 slot challenge nga tag 7,000 niabot sa 348 ka challenges atong nadawat. Ang ato sang PPSC or Protection and Prosperity of Santiago de Compostela Part 2 niabot sa ang atong halin og 17,555 na ay 112,445 ka slots nga wa mahalin, tag 100 pesos per slot. Doon na ni 163 slot challenge nga tag 16,313 ka challenges atong nadawat.
Ang atong DPR katong itukod og mga balay niabot sa 57,316 tanan nga slots atong nadawat, mo equal ni og mga 80 kabalay. Pero 18 pa kabalay ang atong natukod. Ato pang tan-awon og kaning increase karon sa mga pamaliton og uban pa kung makaya bagid nato ang 80 kabalay. Nya ang mga slots nga inyong paliton para sa DPR di lang sa nato dawaton, pero mo sponsor mo usa ka balay mga 75 to 80,000 ato nang dawaton. Ano? Sige, ato ning ilisan sa atong raffle tickets nga para sa atong 163rd Fiesta Celebration karong July 25. Ang title sa atong raffle ticket, Listen, Unite, and Build. As of yesterday, nahalina na tag 550 ka raffle tickets. Pakpak, salamat kayo. Basig na-appeal na kaning 550. Layo pa kay tas tinuod. Ang budget nato dinhi sa tulo ka project kaning kilid, kanang atong Bell Tower, nya Adoration Chapel, o kanang CR diha, sa bana-bana nako sa panghatag na presyo sa nag-contract diha, moabot kinag more or less mga 5 million kana lang diha. Nya karing luyo katong atong kuan nga ang atong pangandoy nga maatupan lang nalay haligi nya maatupan nya mautong gidak-ununa haligi ra gyud atop bahalag way flooring mo at least nagkinahanglan ta didto mga 7 to 10 million sa ilala ng analysis. Mga inana, mga 10 million ibutang ta lang atop lang naghaligi sa gidak-on ba nga mga almost kuan 2,000 square meters ang iyang floor area. So pataka lang tag pangambisyon ani. Ang atong mortuary kanang mortuary diha nga atong pagahimoon mo average po na siya mga siguro mga naasa nas mga 3 to 5 million danas pag pakuas plaza diha. So pila na tanan? Paano mo kakwenta? 5 plus 10, 15 plus 5, 20. Nya kaning ato mamuti atong yang kanadihang walkway of the apostles. Ibutang talang sa nadihag mga nasa na sa mga 3 siguro. Nya kining ato dinhing kuan mga lingkuranan mamuti atong ilisan kaning tanang lingkuranan ato ning ilisan. Mudagan po nig na tingis mga 5. Pila na tanan? Nanas 28. Ingnon talang 30. So palitag raffle ticket nga maka-cover anang 30 million more or less. Unya kaya ngatong gastuhonon para sa pista. Manghatag tagbugas nga mga siguro naas mga 4,000 ka pamilya, 5 kilo packed rice, atong mga prices nya ato pag yung budget sa kaon inig-abot diri tanan mga stipend tanan uban pa naasa na tingali sa mga 5 nya plus pa sa atong prices pag yung ticket mga 7 mga 40 siguro di ay atong kinahanglan aron matuman ning tanan nya kaya na ninyo palit og ticket. Raffle ticket bitaw sa ngalan sa kamatuoran tindog. Pasabot kung naa kay 200 tindog. Ay, nindog sa dayon mo. Sige na, manindog na ta. Pag-ampo sa katawhan. Mga igsoon, ang Dios naghatag kanato sa iyang way puas nga panalangin ug gugma. Malaumon kitang muduol kaniya og moingon, Amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang Santo Papa, si Papa Leo,
ug ang mga kaobispuhan epektibo mumantala sa mensahe sa paglaom pinaagi sa ilang malaang pagkinabuhi. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga pangulo sa gobyerno magdalag paglaom og kahayag ngadto sa atong katawhan pinaagi sa ilang maunungong pagpangalagad sa publiko. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga mas masabtan unta nato nganong si Kristo kinahanglang magantos ug sa ikatulo ka adlaw mabanhaw gikan sa mga minatay. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga masakiton, maalim ug malig-on pinaagi sa ilang pagkalawat sa santos nga Eucharistia, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya nila ni Santiago Apostol ug San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga nangamatay makatagamtam sa kahimpit sa kinabuhi tipon sa nabanhawng Kristo, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Makagagahom og maluluyong Amahan, dawata ang among pag-ampo pinaagi sa nabanhawng Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay igasa ko kanimo tungod sa imong kaayo. Iluwas mo ako ikan sa sala ug kanunay imong gipakita sa kaayong away sugod. Mga igsoon, pag-ampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagday ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata kining sakripisyo sa among kaluwasan ug luwasa kami sa kalag ug sa lawas pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaa usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing, Amo nagibayaw adto sa Ginoo. magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga malipayon kami sa pagdaig kanimo sa tanang panahon, apan labi na gayod niining panahon nga mahimayaon kanus-a si Kristo gihalad nga among sakripisyo sa Pasko. Siya gayod ang matuod nga kordero nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Sa pagpakamatay gilaglag niya ang among kamatayon ug sa pagkabanhaw giuli niya ang among kinabuhi. Tungod niini uban sa mga kalipay sa Pasko sa pagkabanhaw, nagmaya ang tibuok kalibutan ug usab ang mga anghel sa kalangitan
niduyog pag-awit sa imno sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo nga among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik nga. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo ang among Papa, ni Alberto ang among Arsobispo, ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Santiago Apostol, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa tong langitnong Amahan, ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Ang imong gingharian
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahugang himaya, hangtod sa kanturan, hangtod sa kanturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Atong ipakita ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaloy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga mukalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Sa pangalan kamo magkapundo,
Magampo kita. O Ginoo, nangamoyo kami, nga human kami malimpyuhi sa karaang kinabuhi sa sala, ang pagkalawat sa sakramento sa imong anak, maghimo unta kanamo nga bag-ong mga binuhat. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Dios nong kaayuhan. Nya mahitabo ra ni kung ato yung ipaambit kanunay ang ato sa mga kaayuhan, dili ang atong mga kabuang ngadto sa uban. Salamat sa nipaambit sa ilang mga slots nganhi. Ako lang yan yung balik-balikon for this week aron makahibaw mo. Nya ang ato karong fokusan mao ang atong raffle tickets tag 200 pesos. Unsaon pagpalit og raffle tickets pareha ra gyapon sa atong pagpalit og slots. Naa dihas gawas na lamisa diha, mga lamisa o sa akotong opisina nya doon na sadtoy manuroy ngadto sa mga kapilya o kaha sa ubang mga lugar. Tan-awa lang ninyo nga original ang ticket, dili ka na sigsak yan sa mamaligya na mga disgrasya na noon mo. Naanay tatak sa likod sa tong ticket na pag ginay countersign. Ang importante katong tatak na stamp sa atong logo sa atong parokya. Ang atong ticket ba ay stamp na logo sa likod. Pero masunod-sunod naman na nila. Ang ato lang yung trusted persons. Ayaw yung tuo sa mga taong wa kakailag, connected ba na dinis ato ang pagpalit. Nya pwede sad aron siguro sa atong bank accounts ipadala or sa atong GCash kani mga GCash accounts nga inyong nakita karon dinhi o kaha sa kwarta padala ginamit sa ning mga ngalan nga niya dinhi. Nya mag-communicate ta. Tiksi me, communicate us, tawagi aron na ma-facilitate ang inyong mga tickets o siguro yung ma-appeal sa atong raffle draw. So as of yesterday, ang atong tickets, 550 na ang halin ka tickets. Nagkinahanglan tag katong akong kwintada ganiha, murag nagkinahanglan tag mga 200,000 ka tickets. Maabot ba ka na? Nya, mass wedding, padayon mo imbitar kay as of yesterday, 82 pa ka mga couples ang na-registered, nagkinahanglan tag 163 na pay mga 81 siguro. Nya ang atong social media platform suportahin ninyo kaning YouTube channel Padresiano Ubod. Doon na ni mga 290 ka 1,000 ka subscribers. Sige lang yung view, like, share ug subscribe, mas makahatag ta og tabang sa atong mga katawhan. Nya ang ato sang official Facebook page mao ang Diocesan Shrine of Santiago de Apostol de Compostela. Sunda lang sa ninyo. Nya tabang ta sa San Carlos Seminary College sa ilang musical play in tribute nila ni Anhing Monsignor Rudy Villanueva kaning The Grease karon ning April 17, April 18, April 19, April 24, April 25 o 26. So ang tickets sa ilang matinee show 200 pesos kanang sa hapon alas 2 sa hapon magsugod nya sa ilang gala show sa gabi 500 pesos para ni kayuhan sa atong seminaryo. So kinsa tong ganahan ani mga musical play ala adto mo didto karong mga pizza nga atong gisulti. Salamat kayo. Ang Ginoo manaa kaninyo Maanaa usab kanimo. og manalangin kanato ang Dios nga makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa atong padayonon kini pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos.
tanan sa iyang bendisyon.